Yinanak man pa'y biit sa akto magdamanan. Naggapan nyo ka di, Auntie Delia. Ijay ili balasang ko. Grade 7 ka na. Ay, grade 7 na. Transition. Auntie Delia, Yinanak man pa'y biit sa akto magdamanan. Auntie Delia, naggapan nyo ka di. Ijay ili balasang ko. Napanak man gimatang iti 10 kilo abagas. Awan mo't may saangan. Awan pangrabyan me. Kasta ka di, Auntie. Ala, agid ka. Agitang tayo. Diba? Sa totoo lang. Pag tanapaspas, tinamata. Puro siya ka sa gabi ka pa. Kung ano siya lang, makipagpaliwa eh. Agid data yun. Agid data yun. Wala. Kung ano siya lang. Kung ano siya lang, agar-arikap. Ala, agid data yun. Agitan tayo mga yan. Agid data yun. Tulungan kayo. Imagine. Nakikalima ng joke. Ay, ko rin namataya ko. Wala na makala. Patay pa nga agar-arikap. Ay, Sige, agid dantan. Tatulungan kayo amang bit-bit iti awit yo. Idyo dito yan day tamay sa auntie. Tasyakon ti mangawit. alaman nga rod balasang ko tanay. Naktangan mo ti imak ang mga awit. Nasken na ilipas ko amin dagiti lalabaat.